Pa, kinsa na po na namisita, lain na sad na. Wahagin ako kaduha naman ang namisita na po. Kapuya, uy! Grabe ito, masuna gini nung gagian yun. Mauna siguro ng balaya siguro. Nagatong na idaga nga wagi na misita. Tingan ako adto. Basta din makadama ko. Sus! Siman gud ko. Nindot ko trabaho gud. Saro di ko kadama niya. Dagko ikog sweldo gud. Naon ko ni. No! Hey, buntag noy. Oh, unsa may mas buntag do? Atay, istriktuhan nga mahana eh. Klaro kay mao gini ang maha siguro kay istrikto mo kayo. Unsa may ato nimo dong? Nasuroy mo kadiri sa among balay. Naata lagi ko noy kay bisita ko si mong anak. Unsa do? Mamisita ka sa mong anak? Pa, namisita na ako pa. Naalagi unta ko diri noy kay bisita ko si mong anak noy. Kay nganong day? Unsa may trabaho nimo? Siman ra lagi ko noy. Nya kapitan ra gud sa barko ko noy. You serious? Iwa, kambugiro ko nimo. Why makasaka na akong hagdanan dia? Pauli na lang dito. Kay karon wapay ko pasako na akong hagdanan dia. Ay! Inoy. Maon mo gid ka. Lakaw sa ko, adres ako. Sige do. Atay tuhan na eh. Triktuha tuhan na. Ako paging kainan nga siman ang trabaho na ko. You serious? Sus, wag yung tuo. Wag yung da. Wag ko pasaka sila ha. Sige lang. Balik lang niya ako sulod ugma eh. Balikon ko na siya. Rasa ko. Bay, diyan mo ka bay? Diha lagi ko bay. Namisita ko. Trikto kay nga mahan eh. Wa ko pa rin na. Aw, mao ba? Yun na pa. Asa man dayon ta ka? Aw, ana sa unta ko diha kay mao tigingon nila nga naa sa kunoy daga diha ako lang sa suwayan. Oh, sige. Tistingi lang. Striktor ba kay nga mahan diha? Paano masabi? Sige bay. Sige bay, tistingi lang dito bay. Di ba kabalibaran bay? Sige bay, salamat kay bay. Sige bay, sige bay, sige bay. Mao na siguro yung balaya. Na katunay giingon nga nay daga, suwayan ako. Tanoy. Oh, do. Sa may mas buntag do. Stick to gid tinuod gid itong giingon sa siman ng sita dira. Stick to yun ang amahan. Unsa may tuyo nimo do? Nga nasuroy mo kadiri sa among balay. Naaaligi ko dire noy kay mamisita unta ko sa imong anak ba. Naamo ko no kay anak nga daga dire. Pa, kinsa na po na namisita, lain na sad na. Wahagin ako kaduha naman ang namisita na po. Ay wa do. Wa pagi ko gipasaka na akong hagdanan do. Ikaduha na ka. Wa pagi na pasaka na akong hagdanan dia. Aw, di ko nimo duwato noy nga may kay kong trabaho, pulis akong trabaho, hipi ko dia sa naga. Di ko nimo duwato noy nga mamisita ra mo si imong anak. Ay ko gambog-gambogi na imong trabaho do. Bisag hipi pa kadas naga. Ay! Wagi ko pasaka na akong hagdanan. Ah, sige noy. Anam jud na imong batasan. Sige, ari ako. Salamat kay noy. Sige do. Sige noy. Wah, tuhan, stick to juga yun. Tinuo yun eh, stick to juga yung mahan. Mahimo na. Alam mo siya. Uy, Tot, asam ka? Sita. Naman daga baba. Sita ba bisita. Unsa? Mamisita ka? Mas tarong pag minimum og trabaho og panamit.
Wa magimi pasak kasi yung bagay sa iyang amahan. Oh, testingan. Oh no. Mga agutawan ninyo. Wali dito tot. No! Ayun na lang. Ginagawa mo. Uy, uy. Tungsuna. Nita bagid. What? Wang. Namu tibok natangas. Asa ka to padong no? Ah, gusto. Sundan ko to. Uy, nabalik pa lagi ka. Oh. Balik ko kay ako sundan bukto asa to padong. Oo bitaw. Nasugatan sa kuno ko ganiha daw. Pamisita ko na siya. Wang agud. Dawaton ka to no? Nga purtir ba hugawa to? Tam ganing olimpio kita oh. Putik na nina nako. Nindot pa kita trabaho, gawa pa kita dawata, katuwa ka ha? Oh no! Sangkag, ato to panidan. Tunggu na. Sige, ato tong padidan. Nah, balik ta sagi. Ana. Ah! Aray lang ka dire. Aray na dire tako. Ato to panidan ng bakul. Huwag dawaton bagitong. Diri lang ta. Atbang ni silang balay. Oh. Aray na dire. Palandong na. Oy, tot, asa man ka tot? Asa man ka? Tangas man ka. Wari ka manguling. Ato ko si mong pagmangkonoy. Mamisita ko. Oh, sige tot, lahos lang nga tot. Lamang laga sa datot, ya lamang ang amahan datot, lamang si Brady ha. Okay, lahos lang. Okay. Bisita lang ato. Alas ko noy. Ayo ha. May buntag noy. Oy! Unsa may mas buntag do? Naa ako dire kay mamisita ko si mong anak. Dili ko eh. Unsa tot? Unsa imong istorya tot? Mamisita ko si mong anak noy. Aw unsa? Mamisita ka? Kagusunado ko nimo. Nabisod magikagtungas diha. Basta gugma ang hisgutan, walisod nga dan. Padosi yan dughan. 君の虜になってしまえばきっとこの Ay siguro tugot diha. Way makasaka na kong hagdan. Pauli lang dito. O saan gan noy? Kabog na yung hagdan. Di mang pasaka diha. Hey gabok. Ay pagbugal-bugal ha. Kabog lagi na, kay di makapasaka. Hey gabok. Testingig saka. Gabok ba? Pasaka ni ko ani. Basta mo nga. Bukto takasaka na may noon.